Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ikanapulog tulo karon nga Domingo sulod sa atong tuig liturhiko. Unya atong pasalamatan ang Ginoo nga ni Ataroy Kuyog nga pari si Father One Rosaroso. Gikan ni siya sa military ordinariate nga chaplaincy. Ni-retire na siya dito. Balik na sa siyang serbisyo sa atong archdiocese. Usa ni kamodelo nga pari sa iyang pagbinuotan. Kita mas naong, no? Buotan magnaong. Siya maoy in charge sa kaning Family Life Apostolate dito sa atong Far North nga District 6. Nibisita nato tungod kay Gisogo os Ginoo. Inyo ra niya nang mahibaw ano niyang taod-taod. Mga igsoon, atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang paghigugmaay sa katawhan magpadayon labi na gyud sa mga nasod nga nagubot karon og nagubat nga ang gugma sa Dios muhari untas kasing-kasing sa atong mga leaders sa nasod ug sa simbahan ug ang atong mga benefactors and donors nga nahigugmas pagtabang nato dinhi kamong sigig tabang dinhi labi na gyud sa pagsigig palit ani atong mga slots. Hatagan unta kamo sa Ginoo sa tinuod nga kalipay ug kabalaan sa kinabuhi tungod sa gugma nga inyong gipaambit kanunay dinhi sa simbahan. Busa ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangitngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni Ana, si Eliseo miadto sa Sunam, diin nagpuyo ang usa ka babay nga dato. Giagda siya sa babay sa pagkaon. Busa matag-agi niya ni atong dapita, muhapit gayud siya sa balay sa babay aron sa pagkaon. Ug ang babay miingon sa iyang bana, nasayod na ako karon nga ang tao nga kanunay muagi dinhi usa ka balaang tao. Maghimo kitag pagapaga ug butangan ta kinig higdaanan, lamisa, silya ug suga aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. Usa ka adlaw ni Ana, mihapit ang propeta og misulod sa lawak. Si Eliseo miingon, unsa may mahimo nato alang kaniya? Si Gehasi mitubag, wala siya'y anak og tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, tawga siyag balik. Sa diha na ang babay, si Eliseo miingon, sumad karon magkugos ka nag-anak nga lalaki. Ang babay mitubag, dili ka na mahimo sir. Propita sa Dios, ayaw akog tiawi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gisangyaw ko ang imong katarong diha sa bagang katawhan. Wala ko pugni ang akong mga ngabil, ingon sa imong hibaw-an o Ginoo. Kay mingon ikaw ang akong kaluoy hangtod sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on ang imong kamatinumanon. Bulahan ang lungsod nga nasinati sa masadya nga singgit. Diha sa kahayag sa imong nawong o Ginoo naglakat sila. Sa imong ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw, ug pinaagi sa imong katarong gibayaw sila.
kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog. Ug tungod sa imong kaluoy, gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among taming, ug iyaha ang balaan sa Israel, ang among hari. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahaymayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituohan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gyud siya mamatay pag-usab, ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa, isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. O kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. O kadtong mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios, tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo, ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao, tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. Og hinumdumi kini kadtong magpainom bisa na lang
bugnaong tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kadungog na mo anang kantang Too Much Love Will Kill You. Kisa to'y gakanta na? Ha? Jubit? Amoy murag nakapa-revive or nakapasikat-sikat ana, patay na Jubit. Too much love will kill you. Tinuod na, dili. Kinsay mo ingon, tinuod na pader, tasang kamot. Maayo. Kinsay mo ingon, di na tinuod pader, tasang kamot. Wa, manday mo'y klaro. Pulos gid ta gustong mahigugma, gusto sa tang higugmaon, pero usahay di ta kamaong mohigugma. Di ta kamaong mogamit sa paghigugma. Muna si Kristo gitagaan ta niya og model nga mao ang iyang paghigugma nato. Minaw ko ang gibasihan anang kantahang Too Much Love Will Kill You, mao si Jesus kay sobra kayo iyang paghigugma nato na lansang hinoon siya sa cross. Murag sakto, no? Murag laging sakto. Pero si Kristo nag-ingon, kinsa tong mahigugma sa iyang amahan, sa iyang inahan, sa iyang anak, o sa iyang kaugalingon, labaw kanako, mawad-an sa iyang kinabuhi. Apan kinsa tong mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Sabot di ay kana ding gugma related na sa kinabuhi. Nanawa na ay babaeng lalaki maghigugmaay. Unsay mahitabo? Na ay bag-ong kinabuhi. Niyag mag-away, patay ang kinabuhi. Nyahay man ang kinabuhi nga gihisgutas Ginoo. Dili na kinabuhi nga naa sa atong lawas. Kanang imong lawas, dili na maoy buhi. Kanang lawas nimo, kaning lawas nako, apil ning lawas paderone, patay na na. Gilingay mong tupad, natanaw nako, patay na ka. Patay na ng lawas na to eh. Maobitay hinungdan nga magsigitag kaon, magsigitag inom tubig, kay kundili, patay. Ang kinabuhi, mo'y maghatag og tubig, mo'y maghatag og pagkaon, maunay kinabuhi. Pero kanang atong gipakaon, kanang atong gipainom, kanang atong patambalan, patay na na. Og di lang gid tambalan, patay na na eh. Nakuha mo? Uy. Mao na. So unsa may gipasabot ni Kristo? Atiman na ang tinuod nga kinabuhi kanang tuburan sa pagkaon, tuburan sa tanan, tuburan sa tanang gikinahanglan para aning atong lawas. O kinsa man na ang tuburan sa tanan, way lain ang Ginoo. Kanang imong tupad, bisag unsa og saad ana nga I will love you and I will make you happy, ay gyud tuo ana. Kanang inyong mamagpapa, magsigig ingon amo gyud mong atimanon, nay gabot ana sa unahan, mabangga ang gisakyan ana, wa na kay mamagpapa. Di ba? Kanang inyong anak, moingon maningkamot yung kong eskwela bahalag lisod ta, pa eskwelaha lang yung ko, kay ako, yun mong hatagan og maayong kaugmaon, basta mulampos ko, promising kayo, na makauyab nagbuangon, tukhango na, dahil nagsuka-suka. Ay, sali ka na eh. Kadaghan, kaning pare, moingon, sus, palit lang yun mong slat. Di ba human gini atong kumbinto, karong gabi atakihon lang ni patay na ni kaugma. Pero tiwasa sad niyog palit ang slot eh. Na naman gisit naman na nato god ang slots. Pila na may atong slots karon. Ato gining isingit kay basin pa day taon. Basin pa ba sa dipa mo mga matay makapalit na mo. Ang atong halin sa atong slots nga gibaligya 76,000 man to ka slots.
atong gibaligya no sa San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 30,268 kaslats. Oh, pakpak. In kasog mamatay ko karong adlaw, naapa mo'y tiwasonon pagpalit ha? Timan tiwasonog palit. 45,732 kaslats. La, gamay na lang kayo. Sinaga, ikan 76. Ugma, makuhaan na sa nig mga 10,000 kaslats. Hilasa, no? Nakay mo palit, ambot lang. Pagbasin pa di ay. O, gamay na lang Unya, unsa may mahitabo kon kita muhatag, di ta managana sa paghatag para sa kaayuhan sa simbahan nga gimahal sa tuburan sa kinabuhi. Unsa may mahitabo? Buan tas Ginoo sa daghang mga grasya nga gitawag niya mag-awas-awas nga mga grasya. Tanawa ng inyong silingan diha o kanang imong tupad nga wa gyud palit-palit og slat. Tanawa ang naong. Naong palangdaan ug gana. Kay kana manggugma basta imo ganin ang gamiton, ang imong naong musayag gina. Tanawa na mga 80 anyos nga mga kanang tiguang, 80 anyos, 90 anyos, ma-inlove ganin nag 18 anyos, pastilan kanang sungkod labay na pero kana ganing 18 anyos, nya nabigo sa pag-ibig, mag-ana ang naong ana. Nya gimo ganin ang pangutanon, naunsa man day ka? Man, mukir man. Kana ganing pare nga alive kay now. Ano bang malipayon kay ba? Unsay pasabot ana? Gitiksa nas madre. Gitiksa nas madre, I love you pader. Ma-inspired ba sad mi panagsa? Di oy, dako nagkolekta. Mao na, ang pare gani magluya pasabot, minus nagkolekta. Ang kalipay gyud nga tinud-anay mga igsuon muhatag og nindot nga kalambuan kanang makadasig sa kinabuhi. Mao bitaw karon tungod aning inyong sigig palit og slots, sige sag-increase ang atong pag-construct sa atong kumbento. Gusto mo mo tan-aw? Sige atong tan-awon, magsalida tag kadiyot. Nawa man. Kana atong giusab og jutay ang atong design si San Vicente to nas babaw. Mao na siya ang pag-concrete sa atong third floor. Ang para pag-concrete sa atong roof deck. Indon kay tagtukar murag nas diskuhan ba. Sugod na sa himos mga para beams mga columns. Mao na siya ang mahimong view sa atong himuong kubidto o ganha ta magtan-aw diha sa atong grounds. Naam na deskilid alihag jutay sa balay nila ni Kap o diri sa atong simbahan. Pero sagdi lang magamit man ginanato. Ang importante
aron makita inyong view, sakala mo dito sa babaw, nya kupot mo sa pako ni San Vicente, nya singgit lag Darna. Alo pa din na. Makita na dito sa layo. Ang magasto na to ana, labing minus mga 35 million. Nya sige mogpalit ani ato mga slots, basin pa, dali ra na siyang mahurot, no? Pagkanindot di ay kung maghigog maayta. O ang tanang ni palit sa slots, malipayon. Unsa may application ani sa atong kinabuhi, dihas pamilya. Kamong mga bana, kung magsigigi mog hatag ngadto sa inyong asawa, nga di na mo maghuna-huna, unsay mahibilin diha ninyo, kana sang inyong asawa, mulambo nagmaayo ang iyang kalipay, ug sa iyang kalipay, magsigi sa naghatag diha nimo sa iyang kinabuhi, hangtod sad mulambo ang imong kinabuhi. Pero magsigi na ganita og dinao, kanang nga, ngigagod, kansin ako no, ako ni, musangko kita sa siging away, siging gubat, pinatyanay. Gilingi ana ang imong tupad be. Practice ing na akong isaad ihatag nako ang tanan nganha nimo. Sige, ing na. Wagid mo lingi isa hatagan na pader nga mo kailaan na. Unsa may imong ihatag di ay? Unsa may maayog yun nga una natong ikahatag kana gyong paghimo og paningkamot nga dili ta makasala, kanang mawaon ta ning atong sala, patya ang imong sala. Mao nay the best natong ikahatag sa atong isig katao. Matod pa sa ikaduhang pagbasa nga magpakamatay ta uban ni Kristo. Ang atong bunyag mao nay pagpakamatay uban ni Kristo, kay pagbunyag nato gipapas ang atong sala. Nya karon kay dagko naman ta, mo desisyon na ta nga papason ko na ning akong sala. Pananglitan kanang sala anang porn, kana bang kalaway, lami biya kay nang salaa. Hasta kami anak mananaw man sad mi, ambot ni Pader One mo tan-aw ba ni. Pero sala na kana mga bana magsigig tan-aw ana, di na nimo hunongon, patay gina imong asawa, mag-anam ginagkabati ang naong ana. Basta sigihan ani mog tan-aw kanang sala. Mag-anam jud kabati. Kay kadto na may magsigig hari si imong una-una, nya nigtan-aw nimo si imong asawa, diferensya man gyud kayo. Magsigi na lang unta ka. Magsigi lang kag ingon kani gido, magpanilap ka ba kani gido, ana. Iglingi nimo si imong asawa, nusam ni matay ni bang buang. Pero ayaw na himo ang sala. Di ba kanang imong mga tao kuyog nimo pirmi ginang nindo tan-aon? Kana ding sigig pangasaba, sala man sana. Sige kag pangasaba, patay gina imong relasyon sa imong gikasab-an. Imong anak, imong kasab-an, magdumot na nimo. Magsige nag imong karulay kadako nako, karulag madako ko. Ana na. Pero sige gigugma, di ba? Magsige nagparayig nimo. Nawa mo kakuhana? Maobita na kamong mga asawa sa sige ninyong pangasaba sa inyong bana nya ang silingan kusog kay mo paraig mahatakli gina dito nga naman nindot maginang higugmaon ta kanang inyong mga anak sigihi nagkasaba di ba mutakli na ngatos kompyuteran adto na nas barkada adto na magsigtan-aw cellphone nya kusmod kay nagnaong kun imong tagdon no. Nawa, di ba kamo? Inyo kong gikusmuran. Kay ako, masamong gikasaban. Di ay, sigihan tamog baligyag slat. Aron kada ninyo palit, perting nindota sa inyong katawa. Mauna siya. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta nga, sa to? Mag-awit. Pamukibado. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Kinsa ra may makasulti ani ang tao rasad nga nagsigig higugma. Sa unang pagbasa
ang babae nga nipakaon sa sinugo sa Ginoo nga mao si Eliseo, unya iya pa yung gibutangag room, gitagaan din siya sa Ginoo sa iyang gikinahanglan. Unsa may gikinahanglan itong babae? Anak, kay wa gid sila'y anak. Gihatag sa Ginoo ang di gyud kayang kabuton sa managtiayon tungod sa ila lang pag-atiman sa sinugo sa Ginoo. Kay ningon man ang Ginoo, ang mudawat sa akong gisugo nidawat sad nako og sa nagpadala kanako. Nya kisa may kasagarang sugoon sa Ginoo ang labing ubos. Mo nang moingon ang Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Tagaan ta mog sample kamo mga asawa, kon pananglitan ang imong bana nakapangabit, nya ni abroad mang imong bana, nya ang iyang kabit nabuntis, nya galisod siyang pagbuntis ba, magsigig spotting, kinahanglag bed rest, nya gihinginlan mas iyang ginikanan, nasakpan man, nga nangabit di ay, nahimo dayong kabit, gikauwaw, gipalayas, nya adtos inyo manuktok, moingon siya, namabdos baya ko ma'am, ang amahan ani, imo biyang bana, nya mura man kong magsigig spotting, pa bed rest man ko, wa naman ko ikahigdaan, pwede anhilang ko mag-rest sa inyo. Saman, dawaton ninyo mga asawa? Kinsay mo dawat? Simbak ko lang bag, mahitabo ba? Kinsay mo dawat? Ay mo pataas kamo mga bata, kay wa pa mo ibana. Kamong wa mo pataas, patay ng inyong kinabuhi. Mga daw mo, mga yawanon mo. Kana bang nahigugmas kaugalingon, mao na ang itudlo sa yawa nato. Simbakulag mahitabo, dawata gyud. Og inyong makita ang inyong kalipay, sobra-sobra gyud. Dili na muhunong. Nga naman, kay niguli sa imong bana, musamot kag kalipay. Imo din silang buhatan o katong pagapaga ba, katong kwarto-kwarto, adto pahigdaon ang iyang kabit niya. Adto na siya magduawan, di dool na lang kayo. Anak siya standby ni mo, do-duaw sa ito spikas kwarto. Pero imong kuyugan, niya maingon dayon ang imong bana, day, tungod aning imong pagsagop sa akong kabit, o sa imong pagdawat o pagpasaylo nako, din agid ni nako usbon, uwaw kay kustanan, ikaw gidi ang sinugo sa Ginoo nga nagbag-o sa akong kabuang. Kung magpanganak ato, manghod dayon. Kisa may mumanghod, nakapanguyab magtaro nga laki, gipapahawa naman ninyo, yan namin nyo, kamo pagimuluhod. Di ba? Ano, di man mamutoo. Ingkal, imposible kay na pader. Ingnang imposible, ang posible. Di na pwede. Ang posible, ang imposible, gihimo nas Ginoong posible. That is the power of love and the power of God. Gakinahanglan ta ana karong panahona mga igsoon, kay ang selfishness o self-centeredness mao na ro'y gipahari sa yawa og muguba sa atong kinabuhi. Pero karon gipakita ninyo sa inyong paghigugma dinis parokya og sa sige sa namo dining paningkamot, paghigugma ninyo naghigugmaay tang tanan, tan-awag unsay nahitabo sa atong simbahan og sa atong simbahanan. Unsa may nahitabo, nindot, bati. Tungod din ninyo. Tungod din nato nga naghigugmaay. Pero di na mo manghatag, di na mo mupalit og slat, tanawa, di ba mga lusno na ning kisami, wa nay manglimpyo diha, wan agyod, hugaw na kayo, hasta ka na nyo lingkuranan, hugaw na kayo na, mga guba na ng ludhanan, mga brown out na ni dinhi, kanang electric fan, din ana mo tuyok, kay kas kurinti, sige sad mog kusmod, ang pari sab kusmod sa kignaw. Kanindot yog maghigugmaay, no? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Imong tupad ba? Ing na musaad ko nimo
you can always count on me. Hingna ka daw eh. Sige na. May na lang na ba, panahon siyang kalisod, maduol ka niya. I-assure lang, you can always count on me. Nindo talagi ana. Sige na, manindog na ta mga nahigugma. Ang wa mahigugma, panguli lang mo sa mo. Atong ipadayag ang atong gugma sa Dios, ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, gipadayag ni Jesus kanato ang gugmang Dios non nga angay natong sundon. Busa, mapaubsanon kitang mudangob kaniya sa pag-ingon, Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, magdalag paglaom o bagong kinabuhi alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran, magtinabangay aron maundang ang kabangis ug makabot ang malungtarong kalinaw alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga batanon, kanunay magalakaw diha sa ilang pagkikigala kang Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga nagmingaw o mga sinalikway, makaila o makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga namatyag anak, mahupay og malig-on bisan taliwala sa ilang kagulanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay natong mga matuhuon, makahimulos na sa kalipay dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Dios among Amahan, gipadayag mo ang imong gugma alang kanamo diha sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus nga imong anak. Dawata kining among mga gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, pinaagi sa imong mga sakramento, gihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakihigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabadhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Labi na sila nga mao among ipahanungdan ni Santos nga misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga uli sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, ilabi na ni San Vicente Ferrer nga may among patron ni maong parokya nga nagatuman si mong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amay ikaw nga daygon, ug amay ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod naay kahigayunan nga ang Ginoo gihatag nato aron ta makadawat o makaalagad sa iyang sinugo. Ang iyang sinugo ron mao si Father Oni Rosaroso ug ang iyang mga kuyog ato silang patalinghogan. Aw dawato di ay. Salamat Parisiano. Ug mayong buntag ninyong tanan. Akong tawgon ang ako ang isig sinugo sa Ginoo, no? Sila diha. Sila maoy kanang ato ang district couple coordinators sa Family and Life Ministry sa Commission on Family and Life sa Far North District, no? Ang Far North District naglangkob sa Bugo, Ilihan, Tabugon, Bantayan, Medellin, Bantayan Island, Madridijos, nung sa Far North gyud, no? So sila maoy couple coordinators. Ako mo ang district priest in charge sa Commission on Family and Life sa Far North District. Nya gisugo mi sa Ginoo dinhi, no? Primero, of course, akong ipabuddan ninyo, no? Ang pag-ana ba sa Ginoo ba, no? Ang pag-approve sa Ginoo, ang commendation sa Ginoo sa inyo, no? Kinalunguhan sa inyo ang kura paroko. Nakaingon ko nga kining inyo dinhi tanan-tanan gyud, no? Nakita na ako langit, murag langit dinhi sa yuta. Amen. Ato papakan, murag langit. Niya na yung Ginoo mi like yung Ginoo ano, sobra, no? Oo. Unya gusto mi muambit. Isugo mi sa Ginoo nga muambit mi sa inyong pagkalangit. Muna nga ipakita na mo karon dinha, no? Kining importante kaayo nga sugo sa Ginoo nato, no? Please. Brad IT. Sige tayo na, yun kita. The Holy Family of Nazareth Spirituality Center is a powerhouse of prayer and discernment administered by the Commission on Family and Life Far North District or District 6 of the Archdiocese of Cebu. It envisions a transformed and dynamic Catholic couples and families in the Far North District devoted to God, expressed in intense personal and communal prayer, committed to live out the conjugal and family values and fully witnessing the gospel before the families in the world and actively participating in synodality, the life and mission of the Church. With the Holy Family of Nazareth as our model, enlightened by the Word and strengthened by the Eucharist, the Holy Family of Nazareth Spirituality Center commits to facilitate the realization of the School of Nazareth as envisioned by St. Pope Paul VI by strengthening and deepening the faith of our Catholic couples and their respective families in order that they may become catalysts of change in this era of the new evangelization through providing them a pool of witnesses to accompany them in a conducive venue for seminars, lectures, recollections, retreats, prayer, meditation, devotions, counseling, etc. Maraming among tuyo dire kini siya sunod, no? We are grateful to what has been started today. We knock on the door of your hearts that you become an instrument as well in sustaining and fulfilling the mission and vision of the Spirituality Center by contributing and sharing your blessings and giftedness with the completion
what has been started. Ang atong logo, ang among logo dito. And then, equally important thing there. Amo ni among tumog tuyo din mga kaigsuonan, unya salamat jud kay ko no nga pinadagid sa Ginoo, klaro gyud kaayo, sinugo gyud mo sa Ginoo. Pinanguluhan sa inyohang kura paroko si Father Sean, o kamay una nga misanong sa mong pagkasinugo no para niini no. So kining lugar mahimon siya unya og madamlag nga karon gani nagsugod-sugod na mahimon ni siya nga pilgrimage site no. Unahan lang gamay sa kapilin niya no. Pero kini siya holistic siya, integral siya. Kay nga naman, doon natay devotional aspect na mao ang pilgrim site. Doon natay formation aspect. Muna nga magtugo kita og spirituality formation center dito. Muna among gipangayo sa inyo karon. O ikatulo, nga mo kompleto sa tatsulok, mao kini gitawag og livelihood para makatabang ta sa mga kabus ditong dapita. Daghang salamat. So muna mga igsuon, ang inyo karong love offering, special love offering, makatabang kayo dili lang sa ilang grupo, kung dili sa family life gyud sa atong katilingban, di lang dito sa Far North, sa tibuok yung Archdiocese o sa tibuok simbahan. Sige, panghatag na mo, ang mohatag malangit. Nganta sa dito. So salamat kay ninyong tanan ha. Pakpakan na to ang tanan ng hatag. Nya katong wala pa kahatag kay wa kada og extra nga para offering, pwede ra mo mobalik dinhi or kamong gustong mudugang ditso lang mo sa atong opisina kay kani sila sa Father Oni ug iyang mga kauban hangtod ni mga alas 8 gabi. Mag-standby ra ni sila dinhi, magsaud sa inagas sa mga grasyas Ginoo nga inyong ihatag padong nila. Nya kamong mga online parishioners nga wa ron dinhi, nya gusto mong mutabang aning proyekto ni Father Oni Rosaroso, atong dawaton dinhi ang inyong mga hinabang gikan karon hangtod karong adlawng Sabado. Hangtod karong adlawng Sabado atong dawaton ang inyong mga hinabang, specify lang. Ipadala lang ang inyong mga hinabang, pinaagi sa atong naandan nga paagi sa pag-donate. Nga i-specify lang ang message nga para ni sa Family Life Apostolate Center ni Father Oni Rosaroso. Ato sa nang ipuno-puno, no? O niya, salamat kaayo. So usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga hinabang, divine providence. Niya mahitabo ra ni kung kanunay tang mahigugma sa Ginoo labaw sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan bisan pag magkahulugan nga kita mga matay. So kamong tanang nihog karon sa special love offering, pwede na gyud mo mga matay. Kamong wa mo hog, peligro pa mo mamatay kay maimpierno man mo. Mao na balik dayon mo dinhi karong hapon, baka ha. Hindi tayo. Joke lang na, pero tinuod biya na usahay.
Nya salamat sa mga manggihatagon ato mga kaigsuonan nga mialagad sa atong misa karon dito sa gawas ang atong PIMAG dinhi ang atong Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, ang atong mga love offering assistants, ang atong parish personnel nga mo'y kanunay naglimpyo, nagandam sa atong mga lugar nga misahanan dinhi sa sulod ug sa gawas, ang mga naghago pag-decorate aning atong mga altars. Nindot ba tanawon? Lapang donate na mo kay dagko kay ni gasto pero gamay ra man na siya tungod sa tong gugma mo minimum tani og mga 15 to 20,000 kada Domingo. Gamay ra kay nay gusto niyo mo sponsor ato nang dawaton pero kani gikan sa ni sa atong mga kaning mga gipanghatag nga mga kolekta. Nya sa ato sad nga kaning mga nihimo sa formal offerings karon ang nangulo, ang atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Henry o Mrs. Bibang Monisit, ang tag-iya sa atong LSF nga contractor dinhi kuyog sa atong mga kaigsuonan. So, masipang pakpak kanilang tanan, pasalamat. Salamat kayo. Nya ang update sa atong mga nahalin nga slots para sa atong pagtukod sa kumbento, ang atong SBF DAG nga slots nga tag 500 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 30,268 ka slots. Pakpak, salamat kaayo. Nga ang atong napatay available nga 45,732 ka slots. Salamat sa ko, dako na kong kalipay nga doon na say ni-appeal sa atong 19 slot challenge. Kutob atong June 30, mao na ni atong final nga nadawat nga 19 slot challenge pahinungod sa akong 19 years sa pagkapari ni atong June 22, 2023. So as of yesterday, ang atong naihaptanan nga 19 slot challenge niabot og 201 kabuok. 19 slot challenge. Salamat kayo, no? Nya, padayon mo og suporta usab para sa atong charitable fund sa atong parokya. Suportahin ninyo pinaagi sa pagsigi og view, pag-like, pag-share, pag-subscribe sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Sige na mo kanana, sige na mo og view. Labing minus katulos o sa kaadlaw mo upload mo maminaw mo sa atong mga misa diha sa humili kay tulo man ka categories mo upload ta og whole mass, mo upload sa tag homily only, nya mo upload sa tag homily only with English subtitle. Nya inyo nang i-open ka ng tulo kada adlaw, nya naa gani mga advertisements inyo lang humanon, nya inyo nang i-like, i-share, doon na nay monetization nga mosulod sa atong panudlanan. So niadtong month of May nakadawata og 129,000. Ang para sa month of June wala pa ta kahibaw, hinaot unta nga aming increase. Nya ato nang ihatag ngadto sa atong mga kaigsuonan nga nanginahanglan pinaagi sa atong charitable fund. Usbonako dinhi sa atong parokya mag-average na ta karon og mga 500,000 pesos nga magasto nato sa charitable activities kanang atong ipanghatag sa mga nanginahanglan natong kaigsuonan. Nya dako kay ikatabang. Sige lang mo like, inyo lang ng pasagdan, paminaw na ninyo, makakuha na og labing minus 1 peso. Nya ang atong subscriber 156,000 subscriber na siya. So bisan na lang mag-average og 156,000 ka 1 peso every day. Adi mo ka imagine? Samtang manglaba ka, imura ng paminawon, mangutaw ka, mag-drive, samtang matug ka, di ay lang sa katug, isa mo ni pagpaminaw. Samtang maglinibakay mo, imo nang ikuan, imo nang i-play, na siya 1 peso, labing minus. Di, katabang-tabang na yun. 5 mo ka buks pamilya, di, 5 pesos na mo kada adlaw. Times 30.
Di ba? Nya inyo pag nang imbitaron nyo mga kauban, dili ni para sa bulsa na to ha, para ni sa bulsa sa simbahan o gamiton para sa mga labing nanginahanglan. Nya salamat sad kayo sa inyong padayon nga pagsunod sa atong mga pamaagi dinhi. Matud pang Father One, nindot kuno katanaw ng atong disiplina tanan, wa ta mag-iningon ani kay nangahadlok, kung dili naginingon ta ani kay nahigugma. Di ba? Nya mao na atong nindoton ang pagsimba ug ang simbahanan. So salamat kayo sa inyong mga love offerings para sa atong parking areas, para sa atong mga CRs. Nya kung doon na mo'y mga problema diha, i-communicate dayon sa atong opisina kay aron atong maaksyonan, kay aron kutob sa mahimo ma-improve gyud ang atong pag-alagad sa usag-usa. Nya salamat sa inyong pagdala aning inyong mga bata dinhi ug pagtudlo nila unsaon pagsimba nga formal, di magsaba-saba, mahimo rag matug. Nya dayon dili ipangbusdak na mga ludhanan, ayohon inayon lang pag alsa. So nindot na kayo no, na pag mo offer diring mga bata, kamao na kayo asa agi inighuman, mayuhan ninyo mo tudlo. So pwede na gyud mo mga matay. Pero ayaw lang sa karon no, kay haron daghan pa mo matudloan. So atong pakpakan ang ato mga children. Children, salamat kayo. Nya timan ini kanunay ha, the best place to visit is the church. The best activity that you must participate is the Holy Eucharist. Ingna gina inyo mga bata. Nya kamo mga children nga dagko-dagko na, after the mass, mo bless mo sa inyong mga ginikanan ha. Inyo mo amin mo nila. Nya human dayon ingna dayon, thank you ma, thank you pa nga inyo ming gida sa the best place to visit. Di ba? Mansad mo'y klaro tingali, pero sige lang, manindot ra natin yung kadugayan. Sige, manindog na ta. Kaming duha ni Father Oni mao'y mohatag sa final blessing. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.